Hello, good morning mga loves. Karon mga loves, Sunday ron. No? Maoron ang adlaw nga para sa Dios, no, kay atong naon mga loves. Sa 7 days, 6 days free ta na ato ang tanan. Pero ang Dios nangayo ra siya og 1 day, mao na ang Sunday. Anang 1 day ayang gipangayo mga loves. Di pod kay whole day jud ka sa Sunday nga tuwa ka sa simbahan. 2 to 3 hours ra jud ang kinadugayan ana nga gahin nimo nga panahon sa Ginoo. Nya dili pa jud ka kahatag ana nga time muna nga kamo mga loves experience ni nako no sa una tungod sa kabisi dili na kumudong og simbahan kinabisihan daghan kay lihokon di mahuman na pay bata nga di amulakaw mga anak na pugko mo nang wala na ko gahini og panahon ang Dios kay sige lag kabisi pero ang imong life imong hunahunaon na kung ang tao dili jud ka magahin panahon sa Dios igo na jud kang makakaon o wala na kay extra money igo na jud kang makakaon kay ngano ang Dios di man kag pagutomon sa Ginoo kay ngano gani ang mga langgam mga wala na sila nagtrabaho mga loves kuan manggali gipakaon na sila sa Ginoo much more ba kitang tawo nga gipakamatyan ta sa Dios kinamahalan ta kayo sa Ginoo mo na nga pakanoon jud ta sa Ginoo bisan pagdili ta magahimyag panahon pero igo ta pud ana nga gipakaon ta wala na tay kanang murag extra money bitaw nga nag-awas-awas nga blessing wa ta ana igo ra ta nga makakaon unja akong naobserbahan nga akong gi kuan na akong kuan ba akong ginahuna nga ingana ra jud gyapon ko pero pagbasa nako sa Bible nga atong unahon ang Ginoo no atong unahon ang Ginoo ang tanang mga butang ikadugang na diha kanimo kanang but pasabot ana nga kung unahon nimo ang Ginoo ikaw may gukdon sa blessing ang blessing may magukod nimo kung unahon nimo ang Dios di kay kung di ka mag-una sa Ginoo muna nimo kamas-kamas og panabaho maora jud ka igo ra kang makakaon ngana mo jud na experience na suwayin ninyo mga loves ug una ang Dios kay karon akong unahon ang Ginoo gahinan na og panahon nga mauna aw jud siyang tagaag time umaanad na kaana murag hawa ang imuhang kinabuhi kung anang Sunday di ka kasimba murag buhay lami imong kinabuhi kay nganong murag makuan ka ba konsensya hala sa ulong ka adlaw aho to tanan karon aho lang gihapon na ba masamaanad ka pero ug imo na nang imo na jung anaron ang imong kaugalingon ana mga loves nga magahin jud kag panahon sa Dios na maobserbaran jud nimo unsa ka kaabunda ang imong life na kay mga problems trials wala na kay kabalaka kay nagsalig na ka sa imong Dios no kay imong pagsalig ba na sa Ginoo unya nakahibaw baya ka nga ang Dios niingon nga kung ako imong unahon ang tanang butang magasunod na ikahatag na kanimo ang tani kadugang dia kanimo di promise sa Ginoo mangguna nato di mo ra po na itong barugan no nga ana ra bay promise si God aho siyang giuna ang tanang mga blessing magsunod na maawas-awas o kaya ako siyang giuna tinuod man ang promise sa Ginoo mo na nga imo jud nang gituuhan ma-experience na nimo nga abundant imong life no nga na akong na-experience mga loves bisan pa sa akong business na motorbike for rent pulos utang na mga loves oy nya di baya sa tanang panahon nga daghang abang kay on and off baya sukad nga gikas pandemic on and off na pero ang gisaligan ang atong buhi nga Dios imagine
Wap ako'y tinigom ha. Sa ubang mga napay motor nga wala pa na ako mabayre. Imagine na ay tawag nga abang alas 12 sa gabi. Nga na ka provider ang Ginoo. Di pagkaugma. Alas 12 buntag na naapit. Kabayad ko. Nga na pagka matinud-anon ang Diyos kon imo siyang unahon. Tagaan ni mo siya panahon. Di kay imuon na lang tanan ang panahon. Di lang ka mag-una-una sa Ginoo. Magtanaw baya pud ang Diyos ni mo anak nga. Kani siya naghatag na ujunig panahon bisag unsa ka busy rewardan ta sa Ginoo. Di man ko mag-ingon nga di ta pakanon sa Dios, pakanon ni jud ang tanang tawo sa Ginoo. Kan tungod kay bisan pag may ubang mga tawo nga wala nila unahan ang Dios. Ipakaon gani mga langgam, pakaon na sa Ginoo. Much more nakitang tawo nga mahal ta sa Dios sa ako nang ginaingon. Muna kung gusto tag abundant blessing, unahan jud nato ang Dios. Sandiron mga lads, mga tuta sa church, and thank you for watching. God bless us all.